Salamat nga, binuaw ka na ko, Perla. Duaw? Duaw ka dyan. May apas ko ni Mama. Nagkabayawas na mo. Rini na to ganina. Kumusta naman yung kinabuhi ni Sol sa presuhan? Ikaw ni Vince, naghinawsol ka na? Ayay, kulba-kulba. Murag nabalik ang kanyang batasan ni Ma'am. Nabalik na siya kamaldita. Kuya, matigre na sa libali. Kuya na, pagkatuloy-tuloy. Iskip, tatani pala ilaw. Ay! Pagkatuloy-tuloy yun, matutpas kaluhan akong si Minggoy. Pagkatuloy-tuloy. Ay! Uy, kaayo Papa Vincent wala no. Perla? Gusto ko makigsulti ni. Labaw nang gusto ko makiksulti ni Mama. Nga nung ginampas ni Mama kung gibaod ni Mama? Nga nung nagtuman ka man si mo gusto? Mama Pearl, Mama... Dilo! Ato, may Papa Vincent prisuhan. Looy! Ayaw Papa Vincent! Dilo! Mama Pearl! Perla, wa ko'y nakita ang lautan sa kanila. Ambot ma! Wala ko magkasabuti mo! Mas imong gibuhat, imong gipaboran ang taong sadaan! Ayaw lang! Suko! Luna sana, Mama Pearl! Love you man, Jinjin! Luna sana, Ma'am! Ang huwes, Perla, mutimbang-timbang una o sa muhimo og desisyon. Pero ikaw, gihukmandan nimo imong bana. Ma, please lang ma! Ayaw na tao ni Usba, ma! Ayaw mo supak-supak ka! Ayaw Usba ako desisyon! Aron dili ka ma-appeal sa kung gasuko kang Vincent! La! Suko! Napod Mama Pearl, Lula ay! Maldita na sa Mama Pearl, no! Lola! Bati! Baya na maldita na! Kung wa ka maluoy sa imong bana, nga gisintensyahan mong sadan, ako, Perla, naluoy gihapon kang Vincent. Thanks, Saragod, ma! Unsa man ang imo pabilib? Nagtuo ka mga dagiluton ka ni Vincent? Abi ka biyuda na ka? Mama Pearl! Ayaw lang! Away Lula siya na! Uy! Gwapa! Bitaw Mama Pearl! Gwapa! Sorry, ma! Pero dili mo dagkilot si Vincent o guwagets! Mas gusto siya sa bagets! Pangutang ang imong kauging mo, Perla, nga nung gistat patagat. Kada dili. Drama ra kaayo mo. Mura gyud mo garaang tao. Mga dramaturgos karaang panahon. Nga na siya, Pearl. Ikaw dili ka apektado? Apekado! Wa nang gani kisud-sud sa akong klase. Maawaw ko. Naawaw ko dihang nasayran nila nga maigsoon ko retarded. Gipasamot pag yun ni Vincent, iyang girape ang retarded. Yuck! Kaluod pa ni pamilya, oy! Siya, Pearl, ayaw pagsunting iyon, anak. Miyembro ka ng pamilya, ha? Kung mahimo pa lang mo pili o pamilya, how I wish dili ka ni pamilya akong pilion. Pearl. Please, anak. Ayaw ko masakit magsama, anak. Sakit bitay disugad ko. Mauna akong gibati. Sakit man, gibaliwa raman ko ninyo din eh. Mas espesyal man ninyo si Jinjin. Unsay nay tapos retarded. Dugang kauwaw sa atong banay. Ang di pa natapakasadong si Jinjin Sheeper. Siya ang biktima. Ang angay na itong inuot. Ang angay na tapakasadong mo si Vincent. Si Vincent Paruela. Tungkol kay siya ang rapist. Nagkasabot ka ba? Parehara silang duha man. Nagpatara
tingali ang retarded. Shane Pearl. Why sa si Jen sa nitabo kaniya? Ang nitabo niya, angay siyang kaluyon. Masipot mo, masipot. Nanaligda ka ng bag, ma? Mawala na ko sa probinsya na. Ma, please. Please, ma, no. Ma, pasaylo ako, ma. Pasaylo ako sa mga sulti kanina pa. Ma, wato na ako kayo, ah. Please, ma. Tingin kayo na malabaw. Tikang di kinahanglan. Ma. Ma, pagminawa. Masamdi na, ma, oy. Mugara nga. Ma, sorry, ma. Sorry sa ako na sulti kanina, ma. Please, ma. Sorry. Perla, mubalik ko dito sa probinsya. Aron ilisbad sa atong tanan. Gawas sa bayo, lote. Katudanan, baka, kanding, uban pa mga hayupan. Pero mubalik ko din ni Perla para makatabang-tabang ko sa paggasto din niya. Ug dili ko makayong pagbiya kanimo din ni Perla sa imong problema. Salamat, ma. Okay, salamat. Sige, ma. Wow, kanindot pa kong tanong mo. Wow, I like it. Ay, Regina, Yes? ang akong kuyawan ba? Ug mubalik na sab ang karaan na kinaiya ni Ma'am Perla. Eh nga naman dahil doon. Ay, kanas mo Perla, ito, malita ito ang kayo na. Medyo okay na. Mura nagtigri kung masuko. Warr! Yoks. Mo ba? Ikaw, Regina, no? Wala ba kamaanad sa batasan anak ni Ma'am Pearl kay mag-anhian karagod ka ni Adto kaduhas usa ka semana. Kana si Ma'am Pearl kuyaw kay na. Ug karon nga niya nakadinhi magkuan stay na kadinhi. Magkasaksi ka na gyud sa pagkatigri anak ni Ma'am Perla. Kuya, wag ko doon. Wala ba ko naanad o mapasabaan ko. Pero sa dilang doon, limang ko mabala ka basta kasabaan ko. Iko naman ko muhilak ba? Lagi, naanad naman ko anak kaysa akong lula. Pero may man ko kasabaan. Aw, dili sa tina mga saba in Regina kung di ka maghimog sa. Maong Jud. Maulan Jud na. Basta naakas sa kasuko, syempre. Mura Jud kag tiger. Na. Mao lagi. Basta na siya sa kasuko in Regina. Bisag kinsa mabanghagan lagi gyud. Ano ba? Nagdaman to bag. Kadiyot Regina. Nang! Nang siya na! Nang! Nang! Nang siya na! Nang! Asa mo na ka nang? Mapawala lang wala po sa probinsya doon. Ha? Kamu na wala din na. Nagbuog ka ni Ma'am Pearl? Mao mo pa uli ka? Dili doon. Babalik naman ko dayon ba? Doon na lang ko asikasohan dito sa probinsya. Ang baka, ang kanding, ang mga hayupan. Pero, para ba makatabang ko ni Perla sa paggasto din eh mura, sige naman lang siya absent sa klase. Wala lagi siya madawat nga sweldo anang iyang kalaki. Wala ginamay. Wala naman kita na mo balik sa pagmaestra si Ma'am Pearl. Maglikay siguro na siya na nga magkadungog og istorya ba? Bahin sa naitabo sa ilang pamilya. Wasin niya og pagkagpagsig away sa eskwelahan. Matumba niya iyang pagkamaestra. Na, kada kong gubot. Sigurado yung maunay na mahitabo. Ano lang? Kaya ka na bang anak, dili pinapakupil. Anahala, sige doon. Adto na ko. Ay, siya na. Naamta na sakyan na ni Sir Vincent. Kahibaw pa lang kung drive, no? Ihatod tagit unta kas terminal. Ay, salamat na lang doon. Pagtuod, duawan niyo si Vincent, ha? Aron sa tumalipay. O si Jinjen, ayaw na niya pasagin. Ako na, kabalaka na na. Timano na mo sa kay Jinjin. Adto na ko. Sige nang, ayo-ayo. God bless.